Manong, Manong. Magbenta na ko ha. Ikaw man to, mamarangay Manong no. Yes, of course na. Kung sa ato, ma'am, Ako ta ipabarang ako ang bana lagi Manong. ay, dili na ko mubarang, ma'am, kay hadlo ko magkasa sa kitasaan. Sige na Manong, mabayad bitaw ko 100k. Pinagibayad mo, ma'am? 100k. Ay, sige, last na ni ma'am. Sige Manong. Ay, picture si mo ba na? Tara Manong ay. Nga na ipabarang mo na ni mo, ma'am? Babaera mo gud kayo Manong, kadaghan ako nasakpan na siya mga kabit. Ay, sige, ma'am, akong barangon. Sige Manong, 100,000. 100,000 Manong. Ako na siyang bali-balian, ma'am. Balian ako siya kamot o tiil. Sige Manong. Tiil. Ma'am, Salamat Manong. dili na siya kalaag, ma'am. Dili na siya kagawas ng balay. Naara siya sudin ng balay, ma'am. Kay gibalian naman ako og tiil o kamot. Ah, mas maayo hinuon Manong. Uy, na may aeroplano. Mapadungo rin ni Hagsa, ma'am. Makraso rin eh. Ano ni duty de siya karon? Ay, sa ma'am, unsa ni trabaho sa inyo ba na? Driver ang eroplano, pilot Manong ba? Patay, mauding makras na, ma'am. Wala, gibalian naman ako kamot. Patay. Kasahan sa kuha ni sa kita saan, ma'am.